Day diri na sa kumanglimpyo sa mo ang labhanan no. Kay lagi day wala na rin sa mga laton ug ang mga galon diri mo na maglisod na kauglab ba. Kay wala na kay safe space ba kay lagi wala man na nga arrange. O kani pong laton nila og gani galon nga punduhan na sa tubig lami kay pangbrasan ba. Kay hasta naman yung pagkabulingita ani please la. Pero kani mangong adlaw day no isula pay agas ang among pusit diri. Kay kani mangong gripo sa mong atbang sa mong balay day kay every 2 days ra ang agas ani. Mo nang dili jud siya kasaligan day ba nga diri jud ka manglaba. Pero dili ra punon siya kabalakan day kay lagi ang atbang ani mong balay day is naay kusog kay nga tubig. Mo nang gisilhigan ni nako daan kay pagkaugma man gud ani ang agas na namo ba. Og nagbayad ay kog monthly ani din no sa mga tubig. Mo nang sayangan kay ko pag dili manalod silang padarla. Kay usahay man gud ay di sa manalod day mo nang way uno ilang mga punduhanan og tubig. Og nasilhigan sa day na kuning area day no is ato apang November last year. Mo nang ubay-ubay na jud ang iyang mga dahon day no kay tugay-dugay na pud na ko niwa na silhigi. Kay nindot sad biya kay sa paminaw day no nga maglabalaba ka day ba den limpyo kay imong palibot. Kay usahay man gud ay diri mi maghugas og isda ba. Mo nang kailangan limpyo sad unta no. Mo na pagmuli ko sa bukid ay grabe jud ako kabisi. Kada bang malimot ako og pahulay kay tungod sa kadaghan akong trabaho. Og maura day to no bay oy.